Pipila ka barangay sa Mandawi City midaog sa Sugbusog program sa probinsya sa Sugbo. Gitumong kini aron pagdasig sa katawhan, pagpananom ug pagpamuhi og kahayupan alang sa food security. Ang report ni Nico Sereno. Taod-taod na nga giugmad kining 1.8 hektarya nga luna sa barangay Subang Dako. Malampuson ang pagpananom dinhi ug ang mga naani nakatabang sab sa panginabuhian sa mga tao. Kaganiha formal nga giila ang dapit human maangkon ang Best Barangay Large Category District Level sa Sugbusog program sa lalawigan sa Sugbo. Gipangunayan ni Governor Gwen Garcia ang pagsusi sa lugar ug nakadaig siya sa kakugi sa mga tao pag-atiman sa mga tinanom. Matud sa gobernador, taliwa sa pandemya importante nga madasig ang tanan sa pagpananom aron dunay maani ug makaon. Imbis nga kada adlaw maminaw tas balita, unya ihap lang sa mga positibo ang gisigig balita. Kadtong ni apil sa Sugbusog inig bangon pagkabuntag moingon na namuwak na baka to akong paliya. Si Mayor Jonas Cortez mipapanumpa sa mga tao nga mitambong nga siguroong mo practice sa gardening kay sila man gihapon ang makabinipisyo niini. Para mahimong magmalampuson, para ang matag subuhanon, busog, luwas, o grimso. Gikalipay sa mga barangay officials ang pag-ila sa probinsya ug sa syudad. Ang Subang Dako Garden nabantog na sab kay daghan na ang muhapit sa lugar aron mangumpra og mga utanon ug lagotmon. Pasyon, I mean, dire, no? Imong kuan. Para bagugman nimo ba? Manimo sa gardening kay makalingaw gyud siya. Makalingaw siya and then since 2012 sige na gyud mi dire. We started with a pick and pay, then Egwen, participate sad mi sa city contest, participate sad mi sa province contest. Every year sige jud mi ani. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.